sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jacob. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit pa ba? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka tomboy nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Jacob. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, si Julie, akong uyab. Love, si Mama. Hi, ma'am. Uyab? O ma, Oh, dong, dali. Mag-istorya ta ka dali nga kita raduha. O sabay dahi tapo ni mo, ha? ngano rin ma. Say nga no, ma. Pila na maedad ato? 32. Di amo na. 32 nga ikaw 19 pa lang. Ma, ang importante nga magkasinabot mi. Ug kung di ka mo yun ha. Di na mo problema. O kung mauna, undag og eskwela ha. Kay di na ko mo gasto nimo. Ug layas na din he. Ma! Ako na rin pa eskwela ni mo. O ganing na lang sa puyo sa akong apartment. Ha? Sure ka? Oo. Dili sa ko gusto nga maundan ka og eskwela. Dili ti ka pwede pasagdan. Salamat, love. Congrats, love! Thank you, love. Tana, mag-celebrate ta! Love, nakauna-una lang ko ba? Since na makitrabaho, unsa ka ha kung mag-baby na ta? Unsa? Julie, huwag mo lang ka maguna-una. Nahibaw yung ka nga, taos kay kong pangandoy. Huwag ko maningkamot og eskwela para mahimo lang amahan. Pero, Please lang. Saglabdang akong obe, Julie. Jacob, Mas kabliba kwartahan magay karon bro. Resultas pa ning kamot, bro. Swerte sa kay ka ni Julie bro eh. Pinangga kay ka. O suportado kay kas tanang butang. Kung dili pa tungod niya, dili ka makaabot kung nun sa may naabot ni mo ron. Hindi, sad. Kay kung wa pa ko maningkamot, bro, di sa kong may ngunaan eh. Ay, no, sad. So, kumusta naman yung relasyon, bro? Papagay plano nga, pamablusan sa Julie?
Wa pa bro. Wa pa ko matakbaw sa akong kinabuhinan. Di ba ko gusto og responsibilidad? Ay, Love, maayo ni anak ka. ano man? Ano sa problema? Nataktak ko sa trabaho. Unsa? Oh, unsa ko muna? Mangita lang unya kog laing trabaho. Ang lang. Ay kung katagig problema, Julie. Di para ba tayo kasado? Di ko obligado nga mubuhi ni mo. Jacob. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, okay na. Nahuman na gusto kong trabaho. Jacob! Nakikita di mo? Ha? Kinsa man? Oh, Anak, ma. Nialagi ka. gusto lang kong mangayo og pasaylo sa akong gibuhat nimo. Dili saktong akong gibuhat nga naghilabot ko sa inyong relasyon. Okay na ito, Mai. Nga ako na itong gikalimtan. Onya, kumusta naman mo? May apo na ba ko? Wa pa, Mai. Busy pa ming duha. Nakatagan na yung taong kong apo. Ah. Kay ikuwang nabaya ako. Ma. Unsa? Gusto na ka nga magka-baby ta? Oo. Pero siguro, makapangita kag trabaho. Oh, love. Ay ka bala ka. Mangita kog trabaho. Oh, unsay resulta? Negative gihapon. Ha? Unsa gud tao na? Pila ka buwan na mo tang nagsigig suway? Wa pa gyud ka mamabdos. Dili naman sa siguro dali para nako tungod sa akong edad. Bisit ba eh? Unsa man ka puslanan na ning atong pagpuyo? Kung di mo ka makahatag na kong anak? Inutil mo di ka? Jacob, di sobra na ka ha? Ayaw ko ging na ana. Kay kung buto na naon, imo ning sa kon nganong naingon ini. Unsa? Kung sa bata-bata pa ko, nisugot unta ka nga mag-baby na ta, dili unta ingon ani kalisod. Ha? Ako ba imong gibasol sa imong kainutil? Habili mo, Jacob? Wa na ko makailan mo. Oo niya. Unsa may gusto nimong mahitabo? Magbuwag ta! Ah, sige! Wa ko magkinahanglan nimo! Maayo ra pud nakoy. Wa man ito kapuslan ng babayhana. Mawagin ba? Karon nga, gawas nun ako. Wa na ko lingaw sa kong kwarta. Mao yun. Pag-enjoy samtang single ka pa. Huwag yun di ay may masayop og padako sa imong amahan nimo. Proud ka ay umini mo, nak. Salamat, ma. Nasa mga bro? Sige magaginom. Tagpaw lang ko sa akong kinabuhi, bro. Tagbo ka ha? Oo. Mo na ipagini mo para magkalimot ka ni Julie. Bro. Mingaw na kayong bahay. Bisa kung saan ako pa music, pero kayang kami nga ang kipati. Si Jolie. Kumusta na ka siya ron? Imingaw na ko niya. Pero ako na siyang take for granted.
Pero ano ko'y mahimo? Wala na siya. Kanindot sa panahon ron eh. Si Jolie. Iyan na ka ng anak ang iyang kikukos. Oh, nilingi siya ako. Mulakaw ko. May anak na di siya. O iya ba katong banang iyang kauban? Jacob! Oh. Julie. Wa kit tanong mo hay man lang nako. Mauwa ko. Ha? Human sa tanan akong gibuhat mo. Gipasaylo na ti ka. Dugay na. Julie. Gani, gusto ko magpasalamat nimo. Kung wa pa ko nimo buhi dili na ko matagamtaman ang ingon ani nga kalipay. Maong salamat gid kayo, Jacob. Ug unta, makakita ka og babae nga mahalon ka sobra pa sa akong pagmahal nimo sa una. Unta, magmalipayon sad ka. Julie. Papaalam ka, ngayon alam ko na. Wa ko kasabot sa kong gibati atong higayon ha. Nagmahay ko. Naglagot ko sa kong kagalingon. O kung kaya lang na akong mabalik ang tanan, mamawi ko ni Julie. Pero ako'y mahimo, kundi dawaton ang kamatuoran nga nasayop ko. Og mauna ni ang konsekwense sa akong gibuhat. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Jacob nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nakaluhan, bakit pa ba? Ang mong kaagi gibuhat panudo sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papanaw sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tunumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig.